Hey, good evening mga igsoon. What's up? Kumusta? Kumusta mga higala, kapamilya, kabarkada, kapatid, kapuso? Anay na sa ko mga igsoon. Gabi inasad, nawa na ang kabuntago no. Ang kahayag nawa na mga igsoon ni salop na. Ang adlaw og nibanos na ang kagabion mga igsoon. So, manurong panahon nga mga tulog na taog tigpahulay mga igsoon. Apan sa dili pa ta mo adto sa tong pagpangatulog mga igsoon. Nalang ko'y gamay nga ibili ninyo nga usa ka pinasahi mga igsoon nga pulong. Dili ko muwali apan nako ipadungog ninyo mga igsoon usa ka balak. Nakahimo ko balak og kalit no. So, kani siya nga balak mga igsoon panggabi gyud siya. So ako ni share nyo before ko matulog mga igsoon no. Regarding ni siya mga igsoon about sa tong situation karon, about nining pandemic no nga ang atong palibot balahi no kabantay mo karon mingaw lahi siya kay ba no, kabantay mo dili unusual siya ba sa mga niaging mga bulan tuig nga ingarong orasa ang daghang pa kay tawo sa kalsada magkaw-lakaw highway bibo bay karon kay mingaw na kay mga igsoon no. So mao ni ang akong balak nga namugna og kalit ba no. So pasensya lang demo day no mga igsoon nga matingamo nga hiligi kog mga rhyme usahay no kay actually wala ko nag-study about ani unsaon paghimog mga poem, mga rhymes, mga igsoon. Kalit lang ba og sud sa kung nahuna and then naay lesson siya unya makapadasig usahay word of God nga nano so mo nang ako na siyang porma-pormahon wa sad ko nagsundog-sundog kalit lang ba laylahi man guning tao no. So din kabantay man siguro mo nay uban nga mga pages, mga page, mga dagko nga page, mga igsoon social media nga makit-an nyo kung kailan man ako personally nakit-an ninyo ang mga post nako no. Ang uban gali mo react but okay ra na mga igsoon no. Wala no hard feelings mga igsoon. It's all for the glory of God. Mas maayo nga makatag, ma-viral, matrending ang pulong sa Ginoo. Amen. So this evening mga igsoon, akong ipadungog mga igsoon pinasahi ni siya nga kagabion mga igsoon. First time ni ako naghimo og ngani no balak. Okay. But before that, once again I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. Og salamat day kayo. God bless sa mga nag-subscribe, sa mga new subscribers. You're always in my prayer. Okay? God bless. So ako nang sugdan og padungog ang giingon nga gitawag og balak nga akong nahimo. Pinagi ni Stabang sining kalit lang ba? Pero wala mo ko memorize ani akong basahon. Okay? Here we go. Okay. Aminaw mo, listen. Bisaya na siya magson. Okay. 3, 2, 1. Go, here we go. Ang adlaw na pud ni salop, ug ang kagabhion ania na ni abot. Mingaw na pud kaayo ang palibot, kaysa paglakaw-lakaw di naman ta kabuot-buot. Kung manggawas ta naay mga tanod nagpaabot. Mga pulis ug military naara naglibot-libot, nagbantay alang sa kahapsay sa atong palibot. Dakog yung kausaban sa komunidad ang impact nining virus. Kaya mga tao sa balay na lang nagpundo og pugos. Apan igsoon kung maayo ni aron maghiusa tas pagampo sa Dios. Nga unta mawala na ning katalagman nga atong giantos. Perfect time ni nga musangpit sa Ginoo og magpaubos. Og talikdan ang mga binuhatan nga dili makadiyos. Aron kining sakit nga makamatay maundang na og matapos. Ug ang kalipay ug kalinaw mauna pod ang mubanos. Ug maura kadto mga amigas ug mga amigos, dalaygon ang atong buhi nga Dios. To God be the glory. Maura na mga igsoon no. So hopefully nalingaw mo namoy nakuha no. Mao na akong balak. Yung kalit ra siya kamugna ba? No? So mao na akong i-share nyo mga igsoon nga balak no. Dili sa ko muhatag og mga maybe tomorrow or next time mga igsoon mga pagdasig or sa basta mao to mga igsoon kalit na ba no. So salamat sa inyong pagpaminaw, just ka stay updated mga igsoon sa mga videos nga akong i-upload no. So once again, God bless and then let's continue to worship God in the midst of this crisis. Let's continue to be grateful, to be thankful for God. Bisan wa ta na appeal sa hinabang, basta bisan wa ta na lista sa DSWD or unsa man na mga lista-lista, basta nalista ta sa libro sa kinabuhi atong ngano. Mao na importante no. So salamat mga igsoon. To God be the glory.